susudan na mo karon nga gabi una is pako. So makuha ra ninyo ninyo din ha sa lasang. So daghan kay ni siya sa lasang. Mura siya sagbot no pero sud-an ni siya ha. Dili ni siya bawog sa baboy. Sud-an sa tawo, sud-an. So kung diha ka magpuyo sa bukid ug wa kay sud-an, pwede ra ka maadto sa lasang, mangita ka og pako, mangutlo dayon ka, ni guli sa balay imo dayong gutloon tapos imong sud-anon, lutoon sa diay nato, ayha nato siya sud-anon, ato sa siyang bali-balihon, kalikawon hantud nga maluto siya ayo, butangan og tuyo, asin, bitsin ug uban pa nga mga panakot dayon. Atong tambunan og pila ka minuto dayon atong o kayo nagutro og luto na dayon ready na nato siya ka uno ready to serve na paris ang init pagid nga kanon nga gikan sa kaldero nga bago pag yung luto guys so man siya happy to luto og sigai sa palihog lang kay wala siya nagsiga so man siya ang pako sa bukid nga gisugulan namo og udlot sa ampalaya aron lami-lami pud siya gamay. Ang amo di ang baboy ani nga sagol wala pa naihaw wa pa nadakpa nakabuhi pa. Susunod semana na mi magparis og kaning baboy so pasensya sa mo guys mga unsa taog utan aron healthy atong kinabuhi aron taas-taas atong kinabuhi.